Wagi. Kini ang gibati sa mga kanhing mga opisyal sa New People's Army kun NPA nga milampos sa soldier ug infantry orientation courses ug karon nahimo ng mga miyembro sa Philippine Army. Apil sa mga migradwar ang kanhing mga Deputy Secretary sa napuhag nga Sub-Regional Committee 4 ug Secretary sa Guerrilla Front 3. Ang bag-ong migradwar ng mga kanhing opisyal sa NPA kuyog ang laing 107 ka kanhing mga rebelde nga gilangkuban sa 89 ka mga lalaki ug 18 ka mga babayi karon nasakop na sa 10th Infantry Division Philippine Army nga mitambong sa gihimong seremonya sa Sergeant Demerin Grandstand Camp General Manuel T. Yan Sr. Mawab Davao de Oro nitong Sabado, Disyembre 10. Matod ni Captain Mark Tito, ang spokesperson sa 10th ID, ipakatag sa mga nagkadayang line units ang mga bagong sundalo. Ipadayon ang kalinaw sa ilang kinabuhi, kuyog ang ilang pamilya. Nagbasol sila kay misulod sa kalihukang subversibo ug nakigsangka sa gobyerno ug ilang nasayran nga tanang saad kanila usara ka propaganda sa mga rebelde. Gi-congratulate ni 10th ID Commander Major General Nolasco Mimpin ang mga graduates, ilang pamilya ug ginikanan. Sa iyang mensahe, gisaysay ni General Mimpin nga kung buhaton nila isip mga sundalo ang mga katungdanan ug mga responsibilidad ug ilang ayuhon pagtuman makahatag kini kanila ug mas haruhay nga kinabuhi. May tambong sab sa graduation si Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga di nagpahayag kini sa iyang pasalamat sa mga graduates sa ilang desisyon sa pagsalmot sa propesyon sa pagkasundalo aron sa pagserbisyo sa katawhang Pilipino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.